Hello, maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon, mga higala. It's another day. So bagong adlaw na usab ngang gihatag sa Ginoo. Nganhi kanato bagong gininhawa, bagong grasya ug adunay kusog. So atong hinumdaman igsuon nga sa diha nga before ta mobangon, before ta manginabuhian, before ta manarabaho, atong pasalamatan kanunay ang Ginoo bisan pa man sa kapaitan, bisan pa man sa kaharuhay, bisan pa man sa kalipay. Kay tungod ang pulong sa Dios nag-ingon diha sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, magpasalamat kamo tungod sa tanan kay kini mao ang kabubuton sa Dios. Diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios igsuon sa tanan bisan pa man sa atong kalisdanan, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Magpasalamat lang ba kita tungod sa kalipay, tungod sa grasya? So bisan pa man sa atong kalisdanan, sa mga pagsulay, atong pasalamatan gihapon ang atong buhi nga Dios. Kay tungod kung walay pagsulay sa atong kinabuhi, dili usab kita mamalig-on igsuon. Ang pagsulay igsuon usa kana siya nga makapalig-on sa atong kinabuhi. Mauman usab ang pagsulay nga makapalig-on usab diha sa atong pagtuo. Dalaygon ang Dios o God bless kaninyong tanan mga igsuon, mga higala.